Maayong buntag kanatong tanan, in behalf of the Ministerial Formation Committee, to our Conference Minister Reverend Johannes Blas Pase, to our Deputy Conference Minister Reverend Panel R. Abelia, sa tanan nga mga pastor sa Cebu Conference Incorporated, ang mga church workers, among giabi-abi kamong tanan niining ato nga panagtigom, panaghiusa dinhi sa online streaming nato sa Continuing Theological Education with the theme God Made a Garden, Basic of Organic Farming. Akong mga panginaot, mga pagampo, nga daghan tag makatunan niining ato ang pagtuon karon, magdungan ta og kat-on niining basic of organic farming. And salamat pod kaayo sa inyong pagsanong niining online nato nga pagtuon sa ato ang CTE. May we continue to be productive diha sa ato ang pagbuhat sa ato man nga mga panimalay. Do bisan lagyo ta karon na ata sa tagsa ka mga panimalay, but we believe that we will continue to learn dinhi sa ato ang pagpalambo sa ato ang mga pangunahuna ug sa ato ang pagtuo usab diha sa pagkat-on og mga pamaagi diha sa atong paghimo og pagbuhat nga malambuon ang creation sa Ginoo nga iyang gihatag kanatong tanan. May we learn together. God bless you. Singgit sa kalipay alang sa Dios, kanang kalibutan. Awitig pasidungog ang balaan niya ngalan. Hatagi siyag mahimayaong pagdayi. Among isaysay ngadto sa Dios, katingalahan ang imong mga buhat, hingpit gayod ang imong gahom nga gani ang kaaway mo yukbo kanimo. Ang tibuok kalibutan nagsimba og nagaawit og mga pagdayig alang kanimo. Nga nag-awit sila mga pagdayig og balaan mo ngalan. Tanan, dali kamo og saksihi unsa ang mga nahimo sa Dios. Ang katingalahan niyang buhat alang sa tanan. Gamhanan ug may gugmaon ng mga Dios, uban sa kasing-kasing nga hukong sa pagpasalamat tungod sa kinabuhi nga gihatag mo kanamo. Miduol kaming makaubsanon sa mahimayaon mong trono. Uban ang kasayuran nga ikaw nagtagad gayud kanamo. Pangalian namo na ikaw makig-uban karon sa among pagsimba kanimo. Bisan og nagkalagyoay kami sa among mga nahimutangan, alang sa paggiya, pag-amuma, ug sa pagpanalangin kanamo.
Hinaot nga ang among pagsimba pinaagi sa among mga awit, pagampo, pagpamalandong, paghalad ug ingon man sa pagtuon. Kini maghimaya ug magpasidungog gayud kanimo. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos Amahan daygon, Anak ug ang Espiritu Santo, sukad pa sa sinugdanan, karon ug sa kanunay, way katapusan hinaut pa. Sa atong pagduol karon sa trono sa Dios nga puno sa gugma ug kaluoy, hinumduman ta ang pagampo ni Haring David nga nag-ingon, "Sayri ako sa imong dalan, o Ginoo. Tudloy ako sa pagsubay sa hingpit ug katarong. Tultuli ako nga magmatilud-anon ug tudloy ako, tungod kay ikaw man ang Dios sa akong kaluwasan. Diha kanimo nagasalig ako sa tibuok adlaw." Maghinulsol kita sa atong kasalanan nga nahimo diha sa hilom nga pag-ampo. Sa banal na salita, naghahanda ang bansa at kumikilos ang madla sa pangalan ng ating Panginoon. Sa gitna ng marahas na panahon, umuunahin muna natin ang kailangan ng lahat. Ang masaganang lupain ay higit pa kaysa sapat. Umuunahin muna natin ang sa Kanya'y mahalaga. Sama-samang naranasin buhay na kasiya-siya. Ating dalhin sa mundo ang mensahe niya mo. Ang halimbawang buhay, ang ating totoo. Makipagbuhay tayo at makiisa. Minsan pa tayo'y magpasya. Nauunahin muna natin ang kailangan ng lahat. Ang masaganang lupain ay higit pa kaysa sapat. Nauunahin muna natin ang sa Kanya'y mahalaga. Sama-samang naranasin buhay na kasiya-siya. Sama-samang naranasin buhay na kasiya-siya. Igsuon ko kang Kristo, may atuwa nga timanan nga atuwa nga Dios sa gugma ug ang yang gugma labaw pa kay sa gugma nga inatagan ining mao nga kalibutan. Kung ato lamang itugyan ngadto kaniya nga atuwa nga mga kalapasan, andam siya sa pagpasaylo niini. Busa karon magpuyo kita ingon nga mga pinasaylo. Amen. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Salamat,
luwasan na batikong Espiritu sulog niining dugang ko. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kaluwasan na batiko ang gugma mo. Sulog niining dugang ko. Salamat Magampo kita, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, Dios nga usa, ug Dios nga mo'y tinubdan sa matagusan namo ka kinabuhi, ug Dios nga mo'y tag-iya nining mao nga kalibutan. Miduol kami sa imong balaan nga presensya, tungod kay kami nagkinahanglan sa imong balaan nga pagpakigdugtong, ilabi na nini nga mo nga panagtigom. Amo nga ginaampo o Dios ang imong nga pag-uban, dili lamang kanamo kundi sa tanan nga mga katawhan nga naa na kasinati nining mao nga pandemya. Sa magapadayon kami Ginoo sa amo nga mga buluhaton nining taliwala sa kalisod sa amo nga kahimtang. Amo nga pag-ampo o Dios nga ang imong balaan nga espiritu mahimong maanaa sa matag usa kanamo. Panalangini ang matag usa kanamo nga karon nakiglambigit nining amo nga gimbuhaton. Og nang hinaot kami nga ang imuha nga pagbulutan, mo'y mamatuman diha sa matagusan namo kakasing-kasing. Itugot Ginoo nga ang imuha nga gahom, ang imuha nga himaya, amo nga masinati dili lamang karon kundi sa tanan nga gutlo diha sa matagusan namo kakahimtang. Amo ang gidala sa mo nga mga pag-ampo o Dios, ang kinatibuk-an nga katawhang Pilipinhon o ang kinatibuk-an nga kalibutan nga karon nahiagom nining mao nga pandemya. Sa kanunay ikaw Ginoo magapakita unta sa imong nga gahom ug ang imong nga pag-uban pagpanalangin masinati unta sa matagusa kanamo samtang kami padayon sa pagpakigharong niini ug sa magapadayon kami sa mo nga continuing theological education. Ikaw unta o Dios ug imong balaan nga espiritu manaa kanamo dili lamang karon kundi sa tanan nga adlaw diha sa matagusa namo kakahimtang. Padayon ikaw nga magapanalangin sa tanan nga mga medical practitioners nga naningkamot sa pagpangita sa kagawasan gikan namo dinhi nining mao nga pandemya nga mo ang nasinati ug padayon ikaw nga magalig-on sa tanan nga mga magbubuhat sa mo nga iglesia ang United Church of Christ in the Philippines ilabi na ang Cebu Conference sa pagpadayon usab namo sa pagpaningkamot nga kami makabuhat sa mo nga mga buluhaton ingon nga mga pastor sa matag iglesia. Kanimo namo ginatugyan o Dios ang tanan tungod kay sayod kami nga wala kami arang mabuhat kun wala ikaw. Busatan ng dungog himaya among ibalik tugyan nga na kanimo tungod lamang sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Maayong adlaw diha kaninyong tanan akong makaigsunan sa pagtuo diha ni Kristo. Niadtong second week of June siguro to, gitawagan ko ni Reverend Johannes Pasig ang atong bagong conference minister sa Cebu Conference. Akong duda dapat ito siyang kilid si Reverend Paunel Abilia, ang atong Deputy Conference Minister, nga bago. Nga ako daw ang mamahimong speaker nining atong katigom, pero via video. Atong katigom sa kining CTA, or Continuing Theological Education. So, video naalanganin ko sa pagtubag, pero ang akong itubag siya kung sa may tima sa maong katigom.
nag-isgot siya kabahin sa yuta. Saan ko na i-utilize ang yuta para sa atong panginabuhian. Kanya maupod sa kang Reverend Abilia sa diha nang mutanak ko sa iya, ingon po siya nga kabahin ko no sa garden. Nga ano ni dagsang karon sa kung palibot ng garden, tindagana na. So nasayod ako nga itang tanan karon medyo dili gidali mga atong gibati tungod ning pandemya nga nitabo karon sa palibot. Mga almost 5 months na gikan sa pagka-lockdown dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. So grabe na gyud ka stressful ang kinabuhi. So manginaot ko nga di ta magpalabi sa akong stress ato ra mandamo na atong mataguna-una ug kasing kanunay nga kanunay kitang alerto diha sa akong kinabuhi. Kaya ron ang ato kung immune system kanunay kong alerto. Kaya sa diha nga magpa-stress ta, maluya po ng atong immune system niya ang tendensiya matrigger ang mga nagagadaiyang balatian diha sa atong lawas. So akong gidawat kining challenge alang kanako ingon nga kaparte diha sa atong gibuhaton ingon nga mga sakop sa Cebu Conference Incorporated. So ano yung mag-tuyok-tuyok ang atong hisgutanan nining mong adlaw sa hisgutanan sa yuta. So akong pagbasahon diha kaninyo ingon mo pundasyon sa atong pagpamalandong ni mong kabuntagon ang na makita sa Genesis chapter 2 verses 8 to 9b of Exodus 3:7, 8b. Doon na tayo mga balang kasulatan diha, pwede sabihin niyo ablihon, kauban ka nako. Kunya naghimo ang Ginoong Dios o tanaman dito sa Eden. Sa silangan o gibutang niya dito ang tao nga iyang gibuhat. Patubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot o namunga kini o nga bunga nga maayo kayong kanon. In Exodus chapter 3 verses 7 to 8, unya mingon ang Ginoo, nakita ko ang kalistanan sa akong katawan dito sa Ehipto o nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagpangdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayad ako sa ilang mga pag-antos. Busa ni kunsan ako ang pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon o pagdala kanila ngadto sa maayo o dakong yuta. Tamunog kining yuta o ipuy-an kini karon sa mga Kanaan. Dini natapos ang pagbasa sa mga pulong sa atong Ginoo. Mag-aampo kita. Hinautong taon Diyos nga ikaw padayon magauban ug magagiya diha sa imong anak nga mo imong padayag sa imong mga pulong inimong kabuntagon ngadto sa among mga kaigsuonan sa pagtuo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo o kaunta imo usab silang kubanan o giyahan diha sa ilang pagpangalandong nimong kabuntagon. Ayon daw sila biyahe o Diyos, biyahe o bani kaming tanan hangtod sa pagkahuman nining among video call o video chat nga pagahimuon nining maong kabuntagon. Kini mo imong pagampo pagpasalamat sa ngalan sa among Ginoong Kristo nga mao'y manluluwas. Amen. Nasayod ako nga kitang tanan adunay nagakadayang background kabahin sa story of God's creation kay ang kaparte sa bersikulo nga akong gibasa
nining kabuntagon sa Genesis chapter 2, kaparte kini sa kinatibuk ang story of God's creation. O nasayad ako nga doon nakita yung nagkakadaiyang interpretasyon about sa pagtumaw sa mga butang o about sa story of God's creation. Apan managsama ra kita og tumong tuyo. Kung sa orato makini makuhaan og leksyon alang sa atong matag sa kakinabuhi. Basically, ang story of God's creation is very familiar na kayo alang sa atong mga kaigsunan. No? The entire story of God's creation is very much well known alang kanato ingon nga mga magtutuo ni Kristo, magtutuo sa atong buhi nga Dios o mga tighatag usab og mga Bible study o mga Sunday school baka. Pero tuguti nga akong i-redirect ang atong isgutanan nining maong kabuntagon. Ngadto sa isgutanan sa yuta. Garden in the land, of course, in the land, not in the air. Nga mao'y gitugyan sa Ginoo ngadto sa tao. So kung atong mabantayan diha sa Genesis chapter 2, sa dahil gibuhat ang tao diha sa ingyutanon nga panglawas, dili lang kay gibuhatan sa Ginoo, gihatagan sa Ginoo kinabuhi ang tao. Dili ra siya ilo. Kundili iya pagayong gibuhatan o garden. Mao man klaro man diha sa teksto nga atong ibasa. Nga gibuhatan sa Ginoo garden ang tao nga iyang unang binuhat. Though there are so many stories about na kunoy ang mga tao nagtumaw sa laing lugar, pero we will stick into sa story of God's creation o ang paghatag sa Ginoo sa garden ngadto sa tao. So ngano man nga gihatagan man sa Ginoo ang tao o garden. Una diha aron aduna siya ay lingaw sa kinabuhi. Lingaw. Kaya ang garden nga gibuhat sa atong Ginoo, kumpleto naman daw ni. Doon na mga mananap nga mupamang sa yuta, doon na mananap nga mo langoy sa tubig, doon na po yung mga mananap ng lupan. Kumpleto. Labi na diha sa mga prutas, mga bunga sa kahoy, nga labihan ka ilibgon, nga lamigid kayong kaunon diha sa atong mga mata. O matod pa sa mga eksperto diha sa balaang kasulatan nga the location of the Garden of Eden na importante sa banigi mugna sa Ginoo ning Garden of Eden, no? Pero mao po ni siya giistorya sa mga eksperto diha sa pagtuki kabahin sa balaang kasulatan nga dito daw ni gihimo sa head of the mga uluhan nga bahin sa Persian Gulf. In southern Mesopotamia. So, sa ato ni karong presente nga kahimtang, ano siya gitawag nga Iraq, no? Iraq ni siya nga bahin. Ang kining southern Mesopotamia. Diin, dito nag-agas ang Tigris and Euphrates River paingon ngadto sa dagat. Mura po ni siya location sa Canaan, a land in which flowing with milk and honey. Nga mao po ni ang direction sa ikaduhang bersikulo nga atong ibasa dili pa lang dugay. Unya makayon kita nga unsa ka bililhon alang sa Ginoo ang kinabuhi sa tao. Gawas sa iyang gibuhat ang kinabuhi, gihatagan og kinabuhi ang tao, iya pagayong gihatagan o sarang niyang kapangabuhian. Nga
mao ang Garden of Eden. Walay labot sa isgutanan sa nganong gikaon man sa tao ang tanom dito sa taliwa nga mo'y naghatag sa kahibalo tali sa unsay maayo sa lutan. Minus na siya nga isgutanan. Kay given naman na siya sa story of God's creation. Unya, sa akong pagpamalandong, dugang pagpamalandong ni nagabuntagon, daw mihaon po ni siya o mitakbo sa atong centennial calendar tungkol kay ang month of July is the month of Rural Life Emphasis Month. So mag-isgot po ta din kabahin sa kinabuhi sa atong mga kaigsunan ng mga gardener. Gitawag na ko na sila sa presidente na doon ang mga farmers. O unsa ang ilang kahimtang sa kasamtangang panahon. So, ug mayon kita nga gihatagan og importansya sa Ginoo ang kinabuhi sa tao aron ang tao magpakabuhi. Makaingon kita nga unsa gayud ka special ang tao alang sa Ginoo. Ingon nga iyang binuhat o binuhat niya sama sa iyang dagway. Wala lamang ibutang ang tao dito sa kalugar, din pwede rin siyang magpakabuhi, gawas nun na siyang magpakabuhi, kung dili gibutang dayon siya sa usa ka safety nga lugar, din anaa ang mga pagkaon. Nitumaw, natural nga nitumaw, diha sa mga tanaman sa garden. So, may na to nga from the generation of Adam and Eve, medyo taas-taas na siya nga generations towards the generations of Moses. Mauusap ka na yung atong batbaton, dili pa lang karong-karong taon-taon dili sa atong pagpamalandong. So, mayroon kita garden, it is very important for a garden, ano na siya tubig. Kaya kung mag-garden kung kang walay tubig, patay ra na dahil ang mga tanong. Kung mag-garden ka nga ang tubig nag-agas-agas, hilabihan ka produktibo ang mga garden. Mauna siya ang ulagway o giulagway sa magsusulat dinha sa Garden of Eden. Diin nag-agas ang tubig nga malunhaw gikan sa duha ka nag-agas nga mga river, tuburan river or sapa. So, una nga og plano tang mag-garden, kinahanglan ato gyud secure. Siguro nga doon ay tubig nga sarang natong magamit. So, nganong makaingon man ta nga labihang taasa sa gintang tali sa panahon ni Moses. Ang Moses nga pulong, gitawag ni siya sa Greek version of the life of Adam and Eve. Naagapon ni siya relationship si Moses ngadto ni Adam and Eve. Pero matud pa sa mga biblical scholar nga 40 notional generations of 100 years each, 40 years notional generations. So medyo dugay-dugay yun, no? Among panahon. Kay 40 katuig, kunya sa matag tuig, adunay usa ka gatos katuig. Hindi kwenta. So, millions of decades ang labay. So taas kayo ang gintang sa generation ni Abraham, ni Adam and Eve, Cain and Abel, and Seth towards the generation of Moses, Abraham, Isaac, and Jacob. They were what we call the father of our faith. Muna siya itawag na just a sort of a glimpse of the past. Walang ilantaw o balik ang kasaysayan sa nanglabay mga henerasyon.
But the story of God's creation goes to show that God gave an importance to life. Naghatag ang Ginoo sa kaimportansya sa kinabuhi. O gani nilang igo nga iyang gibuhatan ang tao o kinabuhi, o gihatagan o kinabuhi, aron magpakabuhi, kundi gihatagan pagayod niya sarang kapangabuhian ng tao. Nang maikaingon ta nga, to God be the glory and honor. That's how wonderful God is in our lives. God has one heart, that God how wonderful He is before, today, diha sa atong matag usa ka kinabuhi. Pero nagaingon nga sa ilang panahon ni Adam ani vegetarian to sila mga tawana. Pato sila kantigo mukaon og mga hayop, pato sila kantigo more on fruits. Siguro na ito yung mga vegetables sa itong panahon, ano? Pero more on fruits ang ilang gipangkaon. Matod pa sa gisaysay diha sa libro sa Genesis. In Exodus 3:7 and 8, usara ni siya sa gitawag nato mga nagakadaiyang bersikulo. Dunay 67 more verses in the Old Testament. When I try to scrutinize the Bible, naghisgot kini kabasa balaang gasa sa Dios ngadto sa tao. So during the time of Adam and Eve, gigasahan sila og usa ka garden, usa ka tabulok nga yuta. Gigasahan usab ang atong mga kaigsuonan, usa ka balaang gasa nga mao ang yuta. In Exodus event, kini sila mo ni silang mga tawana ang gitawag nato the chosen people of God, the Israelites people. So gipadala usab niya si Moses aron pagluwas sa katawhan gikan sa kaulipnan o pagpangdaog-daog sa ilang mga amo ni atong unang panahon nga mao ang mga Ehiptoano. Unya unsa may gigamit sa atong Ginoo ingon nga gambol ngadto sa kang Moses o sa mga Israelino aron lamang sila mutuo o mukuyog gayud kang Moses. Mao ang yuta nga saan. Yuta na po, no? A promised land to His chosen people. A land in which flowing with milk and honey. Ito yuta nga gipuy-an sa mga kanaanon, no? Mga Hittites, mga Himorites, sa katuliha ng mga klase sa mga tao para ito basahan sa unahan. So along the way sa ilang pag-travel gikan sa kaulipnan, gikan sa Ehipto padulong ngadto sa Kanaan nga mao ang land of promise, dunay mga gitawag up and down nga nahitabo sa grupo sa mga Israelinon, sa grupo nga gipanguluhan ni Moses nining panahon. Unsa man ang mga up and down nga ilang nasinati. Sa diha nga mo suwail na sila pagsimba sa kang Yahweh, mao na siya ang gitawag og down diha sa ilang matag usa ka kinabuhi. Kay hatagan sila sa yuta given nga sila worship ngadto kang Yahweh. Musimba kang Yahweh. Dili kay musimba sila ngadto sa mga Diyos nga mo'y gisimba sa mga tao nga nagpuyo una sa mga Israelino dito sa Kanaan. Ito silang iabog, pahawa. Pero despite of all these things that happens to the people of the Israelites, of Israel, they were able na kumbinsi sila ni Moses aron mobakate gikan sa land of Egypt towards the land of promise. So, makaingon kita nga
unsa gayud ka importante ang yuta alang sa atong Ginoo o alang sa katawhan nga iyang piliin. Hilabi na ngadto sa mga mag-uuma. Katong yung tinuod nga mga mag-uuma. Moses is one among of the what we call is farmers during their times. Usa ni siya ka gardener sa ilang panahon. Daghan man ni siya mga hayop. No? A divine gift from God. Apan una kini nila nakuha ang divine balaan nga gasa gikan sa Ginoo, gipatuluan una kini nila dugo ug singot para ilang maangkon ang balaang gasa gikan sa Dios, gikan ni Yahweh, aron sila didto magpakabuhi ug manginabuhi ingon nga tao nga adunay dignidad. Ingon nga tao nga adunay kagawasan ug gawasnon diha sa ilang mga matag usa ka panginabuhi. Ingon nga usa ka community of faith nga nagsimba ngadto sa usa lamang ka Dios. So ingon nga community of faith, usab kita, nakasinati usab kita sa daw susama sa nasinati sa katawan sa Dios sa karaang panahon. Hilabi na sa panahon sa pagsakop kanato sa mga Spaniards. That was when we map our history in the Philippines, late 16th century ago na nga maong pangitabo. Din sama sa ilang nasinati nga daw nasinati sa mga Israelinon nga daw gigamit ang katawhan into a forced labor, pulo gitawag nila. No? Din gigamit usab sa mga Spanyoles ang gitawag natong yuta. Ug daw may akto sila nga sama sa Ginoo ug sobra pa sa Ginoo sa ilang panahon sa diha nga sila maoy colonizers dinhi sa Pilipinas. Ngano man nga makaingon kita nga daw may akto sila nga daw sama sila sa Yahweh, sama sila sa Ginoo. Kay gipang-apod-apod usab nila ang yuta ngadto sa asa man nila gipang-apod-apod. Ngadto sa mga pangulong pare, ngadto sa mga pangulo, sa mga sundalo, sa mga generals, ug ngadto sa ilang mga kaalyado, ng mga loyal, ngadto sa King of Spain. Muna siya ang realidad nga ato usab nga nasinati ingon nga katawhan usab sa Dios. Apan granting nga ang iyang mga yuta nga gipang-apod-apod ngadto, mga tabunog, lagpad ug mga nato very productive nga land nga gipang-apod-apod ngadto sa mga kadagkuang pare, ngadto sa mga general, ngadto sa ilang mga kaalyado nga hangtod karon mao gyapon ni siya ang nahitabo sa atong panahon nga ang dili tinuod nga mga mag-uuma mao na hinoy na nag-iya sa lagpad ug tabunok ng mga kayutaan. Samtang nga atong mga mag-uuma gagmay ra kayong parsila sa yuta nga tuwa pagyud sa pag-awpaw. Itong mga umal nga mga yuta nga naibilin ang uban naa na lang sa kaang ang yuta naibilin. So kinahanglan sila nga mga nahatagan sa yuta mutanom sa mga tanom nga sarang ikapakaon sa nag-usbong nga industriya dito sa Spain niini panahon. Mao na nga ang nahibilin karon dinhi sa Pilipinas mao nang mga Hacienda Luisita ug uban pang mga hacienda dinhi sa Pilipinas. Tungod kay gipatuman sa mga Espanyol ang hacienda system. Gawas sa
sa ilang gihimo nga divide and rule tactics, ila pagayad kita gibuak-buak pinaagi sa nagakadaiyang porma. Ang tinuod nga mga mag-uuma nga maoy nagtikad sa yuta, mo'y nagpakaon sa mga tao dinhi sa syudad, wala na inoy halos matikad tungod kay gimonopolyo na lamang sa pipila ka mga agalong yutaan ang lagpad o tabuno nga mga kayutaan from Luzon, Visayas, gawa sa Mindanao kay wala sila makapenetrate dito tungod sa liko na nga political structure sa atong nga kaigsunan sa Mindanao. Muna nga alam ka nato nga mga katawhan sa Dios. Ang ngayon lamang natong atimanon ug atong i-utilize ang nahibilin nga yuta nga kini kaparti sa yuta dito sa garden at tanaman ng Eden nga gihatag sa Ginoo ngadto sa tao. Ingon nga kining yuta usa ka balaang gasa gikan sa atong buhi nga Dios, gikan sa atong magbubuhat. Ato kining utilize para padayon kita manginabuhi ug magpakabuhi. Karong panahon sa pandemya, akong nabantayan diya sa FB, diya sa Messenger, o diya mismo sa akong palibot nga ang mga tao, they were starting to go back to the land, go back to the soil, and they were able to appreciate the product of the land. Ang ubang nato mga kaigsunan, ilang gigamit ang ilang mga backyard, pinaagi sa mga nagakadayang backyard gardening. O midaghan ni sila karon panahon na. Sa Leyte, labi na ang magtanom og mga flowers, mga perennial flowers, mga sunflowers, mga different varieties of cactus, no? Kay ila po ni pambaligyaw og tag 50, tag 150, makasapi na po sila, so ilan na pong ipalit og bugas, ilan na pong ipalit og sarang makaon nila diha sa ilang lamisa. Niining panahon sa pandemya. O ako manghinaot nga dili lamang kini nato i-utilize niining panahon sa pandemya, kundi ang ngayon natong hinumduman nga gihimong instrumento sa Ginoo ang yuta aron makumbinsi niya ang katawhan nga mugawas gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Gihimong instrumento sa Ginoo nga sa ato pa ang yuta na mahimong kaparte diha sa atong matag usa ka kinabuhi. Kung walay mag-uuma nga tinud-anay nga nag-ugmad sa yuta, nagpatulo og singot diha sa yuta, nan wala kitay sarang makaon dinhi sa atong matag usa ka lamisa, ingon nga na nagpuyo sa kasyudaran. Inautunta mga kaigsunan nga aduna kitay makuklo nga gamay pagtulon-an diha sa atong pagpamalandong nining maong adlaw. Og ako manghinaot sa makausapa nga stay safe, kinalang masafety ta o kanunay kitang healthy diha sa pandemya nga padayon pag nagtumaw sa atong panahon. Amen. Hingpit ug matarong gayod ang pagpasalamat sa Dios tungod kay siya ang nagbuhat sa tanang butang dinhi sa kalibutan ug nagsangkap sa tanan natong gikinahanglan sa pagkinabuhi. Ato karon dalhon ang atong mga halad sa pagpasalamat uban ang kasing-kasing nga nagamaya diha sa pagdayeg sa balaan niyang ngalan. Dios sa tanang kabuhatan, ang tuburan sa panalangin. Ania kami nagdala sa among mga halad aron nga ikaw kapasidunggan. Pinaagi niini among ipadayag nga ikaw matinumanon gayud sa paghatag kanamo sa mga panalangin. Dawata kini among halad kanimo, O Dios. Jutay lamang kini apan maoy among paningkamot nga makatabang gayud kini sa pagpalambo sa imong mga buluhaton diha pinaagi sa iglesia.
aron nga mahimo ang kalibutan ingon nga lamang gingharian. Nagtuo kami nga diha sa paghatag madawat pa namo ang mga panalangin gikan kanimo. Kini ang among pag-ampo uban ang pagpasalamat sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Bathala, likha ninyo ang bawat bagay sa mundo. Lupang kayo mangkitlunti ang bukirin, alat ng dagat at tamis ng hangin. Bathala, ang bawat bagay na nagmula sa inyong palad ay may tungkulin sa mundong kinagisnan. Sa pagtupad nito ang lahat ay tinitimbang. Ang tao inyong hinugis at pinaahon sa lupa, pinagkalooban ng talino at diwa upang mundo'y ipagyaman. Talino, naging ararong nagpaamo sa parang, naging kumpit na sumagupa sa karagatan, naging apoy na nagpalayas sa karimlan. Sagana sa kayamanan ang mundong inyong likha, at may bahagi rito ang bawat nilalang, kung susuyuin lang mula sa kalikasan. Subalit, buhay dalisay ay di sapat sa iilan. Sila'y nasilaw sa kinang ng kasakiman, ganib na Diyos ang sinamba. Pinaghahati-hatian po nila ang lupa, karagatan at himpapawid, ngayoy may bakod na. Kapwa-tao't hayop may inaagawan ng tahanan, walang nakaliligtas sa kanilang karahasan. Kaunlaran at kabutihan daw ang kanilang sadya, subalit ang lumilitaw ay isang panggagahasa. Bathala, ako'y hinugis niyo't pinaahon sa lupa. Ang aking buhay ay dito nagmula, at dito rin inaalay. Bathala,
itong inyong tanod lupa upang umiral sa mapagsamantala. Panalangin ko'y ringgin sana, Hari nawa, Bathala. Ang yutan-on ug langit nun nagdaig sa Dios nga dayon. Ang Dios samahan daygon mo, Anak, Espiritu Santo. Manabuhat kita, mag-alagad sa Diyos, atong sundo ng dala ni Kristo Jesus. Sa kusog buhaton, bisan unsang butang, ug likonon kita sa pagtabang niya. Manabuhat kita, manabuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Manabuhat kita, upakanong butong, tubig sa kinabuhi, tultulan sila sa bandila sa krus na ang himayata. Himantala, way bayad ang kaluwasan. Manabuhat kita, manabuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Manabuhat kita, buhat man sa tanan, ang gahom sa kangit-ngit mabung kagayod, ug patay kun ang ala ni Kristo Jesus. Sa pag-awit way bayad ang kaluwasan. Manabuhat kita, manabuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Manabuhat uban ang kabaskog sa Dios, ug may ganting kupo ug korona kita, kung maipon kita sa mga kilos. Managsinggit way bayad ang kaluwasan. Manabuhat kita, manabuhat kita, maglaom, magtukaw, hangtod si Kristo mo abot. Magampo kita, balaan kagayod o Dios sa matagusan namo ka kinabuhi tungod kay ikaw man Ginoo, kuyog ka namo nining amo nga panagtigom. Salamat sa mga butang na pagdasig diha sa amo nga
kaugalingon nga mo ang nasinati nini nga mo ang panagtigom ug mo ang pagampo o Dios nga ang mga buluhaton nga imong gibilin kanamo lakip na ang buluhaton diha sa matag usa namo kapanimalay amo kini nga mabuhat bisan pa ang amo ang kaakuhan diha sa amo ang komunidad ug bisan na sa kalibutan nga imong gipabilin kanamo. Mo lamang nga pagampo o Dios nga ang kinatibukan nga kalibutan mahimong maanindot nga harden. Ang harden sa pagpakighiusa, ang harden sa gugma o ang harden sa pagpakigdait sa matag usa. Busa Ginoo sa magatapos kami nining amo ang pagsimba karon itugot nga imong balaan nga espiritu kauban namo sa amo ang pagpadayon sa amo ang mga buluhaton karon man sa sunod nga mga adlaw ug bisan na sa sunod nga mga oras sa amo ang kahimtang uban ni kami ug panalangini ang matag usa kanamo ug karon ang gugma pagpanalangin sa atong labing gamhanan nga Dios ang iyang pagpakigdugtong mahimong maanaunta sa matag usa kaninyo gikan karon ug bisan pa hangtod sa walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.